Nas kuya guys, mga flower. See? Na makapalit itag ahat ani ron. Pila na ya? Palit itag ahat ani ron. Na patay ta ana, watay budget. So mo ni si kuya guys na makapalit itag ahat ani ron. Tikan sa Toledo. Gawin ulit lang po kayo. Tulong ka lang. Ata na ako ng ayun ito. Basta. Makakayo, ako yung pata na yaw. Ah, kuya lag, di mabuhi no? Ay, sila ko. So mabuhi gini siya guys, kay udag ko kay siya kamo. So kanila laging kantita kita, sa una lang taan ni ron. Patay nakapalit yung kog ahat bay. Ala katanawa. Ang pangutanag na ba ko ibayad ron. Ala akong busing. Asa? Pero kaning ayaw ng Paris dito git. Asa ya? Diba? Yung mo baso. Ngani ano ba? Pwede ra tingutit. Kani? Ayaw na kanang tulo lima anak TikTok siyam ayaw na dida. Luoy patay taon ni wala jud. Nakapalit na la plantita pa mo. Ilan sa niya? Barato ron nila. Luoy barato ha lang na yaoy kay. Ako ba? Oh, tanawa. Ato sa kuan dai mahal kita ato sa flower kanang metro. Tawa guys, wala ka din ha patay. Tag 20 pesos ako nata di mo? Tag 20 usa, la di tag jis. 75 ato. 75 ang metro. Pamalit na mo wala, napintal na. Sa kanang Nice kay color. sa kadalasin merkado tingala. Mall. Asa ang green, asa may nindot ani ang green or ang puan? Nindot sa sari. Kaning yellow. Nice siya ba? Dani. Oh, lain din ni na yellow ug puan. Yung ni Na yellow ug Yellow kanila kanila okay nga ni yellow. Oh, ni yellow murag laya. wala mura lagi nag di mabuhi. Kani try ko. Babag na. Okay, so kaya cameraman. Oh, kaya tama ko. Basinog. Ayaw lang in taon kabuhi lang in taon. Itandi si mo nga. So na ako idaan guys kani siya pero wa gyud siya namuwak pila na ni katuig. Wa gyud pero nabuhi gyud siya. Ati na ito matay sa kutulo lagi na. Mabuhi gyud siya no pero kani wa gyud siya kabuwak ya. Uy. Pang good luck. See? Bambo. Unsa niya? Nalimot ko. Laki pambu. Alaki bambo ko. Layo Layon. banda. From Toledo. Layo kayo. Nakuha na kuya. Nya kani. Banda. Banda. See? Lado Kasi color ani ya? Kani niya. Wala ka tanong violet. Violet Gari siya guys. maroon orange na. So kabi. Orange. Orange. Wow, ato ning tanawon kung mamuwak ko Richard. Kani maroon. Ano siya maron? Halapatay. Naadik na sagbalik. Oh, adik makaikukuan gud ya kanang mga tanong ba pero nakuan kay nabisi man. Black Majesty. Tapi na lahi man to kay. Black Cardinal. Si. Nasaag mas kuya. Napintals manang. Shout out sa akong bossing diha. Bayaran din mo. Yan apa choy nice kayo na ibog ko. Kumon siya pero nice siya. Snake bloom na siya. So nice. Sara, duha na sila ron. Tanawa, tsada. Kapay usay. Uy. Duha na sila, wow.